Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Busugan ako eh. Ingon man sa ko, busog kayo ko atina. Di ang imong juice tatay bong oh. Sorry anak. Di sa ko mo inom karon og Diyos, ha? Di sa ko mo inom anak, kay taas akong sugar. Mao ba? Ni ahinaon pagpili og asay imo ini, dragon fruit juice ba or kining soft drink? Kuan tay. Kining... Sige na, dawata anak. Salamat tay. Okay, ni ang baso. Dragon fruit juice. Dawata. Dili lang ko tay. Di ka ning dragon fruit juice? Dili lang tay. Oh, okay. Kini lang soft drinks. Salamat tay. Okay, niya. Di lang ko tay. Nagpasalamat kang akong itunol ang baso sa soft drinks niya. Dili ka? Pasalamat ko sa imo paghatag sa baso tay. Kani pasabot lang pinanggagid ko nimo. Kuan, kining... angay gyud nga mo inom ka kay daghara ba kag nakaon. Sorry tay. Di lang sa ako. Uy, pero ngano man? Murag, doon ako'y symptom sa kidney tay good. Ay, tuo man ka, ana. Ayaw ka balaka. Natay espesyalistang doktor sa kidney. Mao ba tay? Adlok man nimo ng kidney. Niyaw, na ni. Di lang ko tay. Kundi ka ng soft drinks, kinilang dragon fruit juice. Nindot kayo ni. Para mohamis pag-ayong imong panit. Ang imong aping, magpuwa-puwa. Allergy ko anak tay good. Oh, ayaw ka ka ng allergy. Di ko daga alnix. Para allergy. Sorry tay. Salamat lang kaayo. Visit. Mamugkos gid ay. Wala, gibangkong na. Waman mo inom siya, Tina. Hindi balibad. Nagligo-ligo man. Ahak na lang. Ay, malasali siya, Bong. O saan na lang kaanin niya? Dili man matuman ang plano. Tereo! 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 Wala, gisapot na. Ay, sir! Hipusa re! Hipusa! Sir! Tay bong, Atina, murag action kag sapot tay. sapot. Wa ba hindi Atina? Ay, salamat in town. Mura magud gisapot ka. Mao nga nagtuo ko nga basin maka-high blood ang manok Bisaya nga tinibuok. Uy, wa inday, wa. Pwede mamauli na lang tatay. Mamauli ta. Gisapot. Ngano ka? Gisapot man sa tatay. Serbo. Yabutanan. Yabutong tanan. Wa ba inom, sir? Wa. Tatay pa na ako, pero ni balibad. Wa mo inom. Ibo naman o itong giyang kong anak, sir. Magkalagot tayo. Magkalagot. Saan naman lang ito ni mo, sir? Ngano?
Unsay gusto nimo akong buhaton, ha? Iri pa? Oh. Ha? Lugusa? Oh, Teryo, ano gulog di ka mo lampos? Ayaw palang binihigayunan, sir. Teryo, human na itong isod o baril, simintohon o gihog sa laod. Yatagan ko ni mo gidiya, Teryo. Ug medyo mitubo ang akong sungay sa kong Teryo. Buhay ka, sir! Buhay ka! O nga itong mga tao, nagkalingaw giinom, sir. Basin og dunay magmaoy. Ay, wait tigali, sir, oy. Oo, unsa na ba yun? Dayon no ni mo, sir. Okay, Teryo. Good. Isa-iso ninyo. Oy, baya. Kinsa? Kinsa na? Ang usa sa tagapambot. Noon sa man na siya, ha? Isa-kisa niyo. Oh. Dito mo subukan. Bigla ko gusto nga inyong budian sa busbong. Oh, noon sa na siya. Di siya gusto nga budhian ka, sir. Doon ay stranger nga nakasudi. Kaysa itong meeting kaganina, doon ay nadiin. Oh, Doon na. may puntong siya. Basta doon ay nakasudi ni nga impostor. Impostor. Bisag babae ba? Di ko milag babae, bisag babae ka pambuana ka. Oh, babae. Sir, wala yung babae din sa sud. Si Akira naman. Oh, Teryo. Isa ka ba? Si Boy Bagas. Si Boy Bagas na, sir. Oo. Tuod. Si Boy Bangas na. Nagpasupasok. Tuwa na sa paingong kagatida. Tuwa na. Tuwa-tuod. Bayana ka. Base nung nagduda si Boy Bangas nga, si Akira ang naniid sa inyong meeting. Malagmit. Unya, unsa man, sir? Madlungon ako. Kaso, Ato lang obserbaran. isang kamay ka ba? Pero kung masutan ako nga ikaw, di ko milang babay. Yung di ka supas nga buk. Ha? Isog pa kayong tawhana. Sa ako rin pang paniin. Hmm. Ragway laing babae diri sa sud sa Karoon beach. Murag ako ra. Masutan ako. Ako ba kayang gipadungog ka? Ha? Niya si padung nako. Ikaw, bisita ka sa boss mong. O Manoy, Ako umanoy Litsin. Biti ka ron. unsay sa nako nimo gwapo? Kung mo ka nalis, tawag ka nagugwapo. Ibaw ka bati ko na. Nasuko ka nako, sir? Espiya ka no. Espiya? Unsay espiya? Ikaw ang nanid sa mong meeting kaganina. Unsa? Sorry, sir. Wa ko mahibaw, ana. Wow! Sadang nigawas mi harang pagpangita sa tao nga nagimo kasika samtang nagmeeting mi. Ikaw mo'y akong nakita. Kung nakita man ko ninyo, sir, unsa may akong gibuhat? Igor ako ng Facebook. Marunong ka. Di may gustong budian si Boss Bong. Sir, kung imo siyang boss, ako po siyang tatay. Sa maro ka. Espiya ka. Sir! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!